Subay sa nagsingabot nga eleksyon ug kalag-kalag, sayra nato ang sitwasyon sa mga biyahero. Live na nukadya sa Pier 1 ning Dakbayan sa Sugbo, si Fem Marie Dumabok aron mohatag kanato og detalye. Fem? Ses ni mga orasa nag-abot-abot na gyud ang daghang mga pasahero. Lakip na usab ang daghang mga sakyanan gani, bumper to bumper na ang traffic dinhi sa gawas nga bahin sa Passenger Terminal 1 sa Pier 1 sa Dakbayan sa Sugbo. Og sa gipahibaw na daan nga information sa Cebu Port Authority sa ilang social media page nga ganihang buntag pa lang dagsa na ang mga pasahero nga nagabot sa mga pantalan sa Sugbo. Usa na sa gidagsaan ganihang buntag kining Pier 1 o Pier 3 dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Gani puno-puno na gyud sa mga pasahero ang ilang mga passenger terminal. Ug aron masiguro ang kaluwasan, gipaygayon una ang inspection sa tibuok area sa mga pantalan mapadinhi sa Dakbayan sa Sugbo ug sa mga probinsya. Ani paygayon ni ang mga kawani sa Cebu Port Authority nga gilangkuban usab sa kapulisan ug kasundaluhan. Subay usab sa pagpatuman sa Oplan Biyahing Ayos. Anay mga gipahimutang nga Police Assistance Desk, presensya sa mga medics ug malasakit help desk. Gipaybalo sa CPA nga nagpatuman na sila sa heightened alert status alang na sa synchronized barangay SK elections lahos na kini sa undas o sa kalag-kalag. Ang heightened alert sugod karong adlaw hangtod kini sa November 5. Diin padayong napanantawa ng dagsa ug pag-abot sa mga pasahero padung ug pabalik. Sa gipagawas ng opisyal nga pamahayag ni CPA General Manager Francisco Comendador III nga sugod karon dugang port security ang gipang-deploy. Sugod karon usab hangtod na sunod semana gipanlantawan nila ang passenger traffic nga moabot sa kapin 500,000 kun sobra kini sa katunga sa mga passenger traffic sa niaging tuig. Din gilantawan nga kapin sa 30,000 ka mga pasahero ang dagsa sa mga pantalan sa Sugbo kada adlaw. Sugod karon hangtod na sa adlaw sa kalag-kalag. Gipainamduman ang mga pasahero nga di magpaila sa mga scalpers kinsa mo release sa mga ticket sa mahal kaayo nga presyo. Lan painumdum sa CPA ngadto sa mga pasahero nga padung pa lang dinhi sa pantalan nga gawa sa ilang boat ticket, ayaw kalimti sa pagdala ang inyong valid identification card. Kay stricto ang CPA nga no ticket, no ID, no entry. O gyawag ang mga pasahero nga mopadong padirhi nga gyawag ang mga pasahero alan no as sesno nga maari sa pantalan duha ka oras sa dili pang ilahang biyahe kini aron dili sila malangan, especially na nga kun ingon ani ang inyuhang maabtan dinhi nga dasok na gyud sa mga pasahero o bumper to bumper na ang traffic. Magabot-abot diha sa pagkuha sa ticketing office, posible gyud nga malangan ug gani posible usab nga mahutdan sa ticket ug posible usab gyud nga mabiyaan sa biyahe kung ikaw maglangan-langan. Ses? Dagang salamat, Fem Marie Dumabok.